Sometimes sa atong pagkinabuhi, ato ang ginapasulod ginapasulod nato ang Dios, pero usahay pod nga ginapasulod nato ang kaaway. So sa sinugdan pa lang daan, nagingon na ang Dios nga kita mga iya. Ang ato ang kabubuton unta nga ginasunod mao ang kabubuton sa Dios. But sad to say, tungod sa pagpili nga gihatag sa Dios sa ato, agahom sa pagpili, naa kay pagpili. Kinsa man imong sundon? Ang Dios ba nga mao'y nagdalang sa imuha? O ang Dios nga naa dinhi sa kalibutan, nga si Satanas nga mao'y nagtintal sa tao sa pagpakasala. Ningon na daan nga ang pulong sa Dios mo ay papuy-a. Ikapila ta mo kaon sulod sa usa ka adlaw. Basta say tulo, say kaduha. How about sa wala gyud kaon sulod sa usa ka adlaw? Unsay mahitabo sa atong lawas? Di ba? Magluya gid ta. Muna sa atong pagkinabuhi pod giingon nga Kristohanon sa atong spiritual walk, kung kita wala ga kaon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw, ang atong espirituhan nga paglakaw magluya pod og matod gyud na sa kamatayon sa espirituhanon. Kaon ta in literal food og mukaon pod ta sa espirituhanon nga mga butang sa pulong sa Dios, may atong kaunon sa matag karon ug unya kay mao nay muhatag sa ato og nutrients, sustansya nga gikinahanglan sa ato ang journey sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan.